Karon mga kaidol, diri na punta sa tuang pressure tank mga kaidol. Mag-plumber na punta ani mga kaidol. Ato ni ipaubos ning pump ani mga kaidol atong ipang-arrange ni nga mga pipe nga gabansiwag mga kaidol kay sakit kay sa matalantawon mga kaidol. Kining mga wala na gamit ato na ni siyang ipadaplin para limpyo pud siya tanawon mga kaidol. Karon ato na siyang gipang putol-putol mga kaidol. Ato nang gisukod ang atong pump mga kaidol ug unsa gid kahabog mga kaidol. Ato na siyang walaon na taning mga samo ka sa pananaw ni mga kaidol. A few moments later. Di ara mga kaidol, mao na ni iyang resulta mga kaidol. Medyo nawala na gid ang sakit sa panlantaw mga kaidol. Medyo na hinlo-hinlo na gid siya mga kaidol.